Good morning guys. Karon day guys mag-unboxing mi dari mga among gipang-andam para sa among pagbalhin na to sa among balinan sa bahay ni Mim guys. So karon mag abri mi daning among kuan guys gikan ni Shopee. Para na ni sa among gamiton dito nagbalhin puhon. Ano mo na, te? Mura man datig to, an. Ano? Bugas man. Magbugas, Trix, eh? Nanay. Ha? Ulam. Ulan. Guys. Ah, Wata man uy. Di na kay wata yung uy. Di nga yun. Nanay, di na din. Bakit mo kamera? lumog-lumog na. Ang mga puruma. Tawalik si An. Yeah. Kaya pa siya na baksan sud. Ano gusto ba? Kaya masayang plastic? Kita ka? Ak na. Okay. Gamitan na gabi. Habo. Oh, mo ni ibutang nimo sa ibabaw sa imong kutson. Oh, di ba? Nagnaon. Ang cute, ah. Wow! Sarap na yun. Naon ay komporter. Di na comforter oy. Ano natin? Magising daw. Kini. Mo na. Mo ni ang comforter siguro. Or hapon ni. Mo ni ang comforter. Sunflower. Mo ni comforter. Sunflower pa. Tama na eh. Ano ni guys? King. Diba? Ay, wow, kuno yung seleksyon. Hi guys, mo dong dami ato sa kang imi mga bay karon kay magpakaan mi sa mangiro. Kay to ana namang yun na o kadadad to. Kay kanang nagbarnis lagi dari sa sala dari sa ilang isang zagsus gino makasaan sa gamangiro. Za guys, amo pong giridi kaya hapit na yung to balin isang kimbot na lang balin na. To karon kanang mo nga tumi kay among hatdag pamahaw. At amang hatag pagka nagamang duha ka tukoy nga tuan ni una na dito bakwit ang bakwit na dito speakers kaya rong aplastar sila dito malagi to gihimuan si Zaog bay sa kanang amang panday dito so kuan mo ato mi dito ron aon sa day guys na day ko i-share gamay nalagay di mga tao kanang sanin mga basoy kanang mga ingiti mga ingiton sige pang hilaputan ng mga among mga tagsa ka mga kinabuhi. Hinan ko nga kon sa tuyang gingan. Sa to gingan day? Lipat mo dayon. Hambugira ko no ka sa to hambugira sa mangilad ko no matuyang gingan. Sus gino ko puriya gaba pud nimo. Kanang naay di naman silinta ni na ngay apil sa vlog pero kanang alam basang pasabtunog mo talang sa dani sa vlog. Dato man sa ning comment sa kang tiri nga vlog. Kani mga baser kay pangpadugang pa rin nato kuan kanang nay views roon. Salamat kaadto. Kanang manghilabot ba usara jing ang may istorya dana. Ug ganahan mo mag-vlog pag vlog mo ug unsa may mga vlog. Kay amo ko ng mga vlog mapinugos ko no mga ingana nagpaliluoy ko no. Sama ko no pa among ipaliluoy dani nga ug unsa among kinabuhi mao ra man na wa man nahansos mga viewers nga tagaay mi og kuan ipalit na maginamos. Wa manggazin mi nga nagamo ra tani amo guys kay naanad na lagi pimida ning among pag-vlog pang good vibes ra ni ja siyempre kanang na magalipod mi revenue dani among na income inatag dinas Ginoo kay di man jud ka ma-monetize o kanang wa ka grasya Ginoo dana so grasya ni Ginoo kay gihatag man ni namo nga ma-monetize mi ja natural og nami mga revenue na nami mga monthly dani dagmay ato jud tabang namo grasya nas Ginoo di kay mo ingan nga adok di ko niya pila-pila Ginoo sa among mga vlog grasyan ba di kas Ginoo kanang kaniday ma-monetize ka di basta-basta nang ma-monetize ka nga maka-views ka 1,000 ka tao nga mo tan-aw nimo dagkara na kadtong grasya sa Ginoo manang giingan nga salamat jud din yung tanan ja sa mga nanghilabot pud nga mga inggiton God bless ug salamat pud sa imong pagdugang og tan-aw kay natural na inggit kang tan-aw sa kagansan na po yung mga update na mo dari sa among mga video.
Tsa, usarang giingon nga, nakain ka na nga hambugira ko unsa may gipanghambog. Ani gali ko ninyo nga wa koy kuan, wa koy gikatabang sabay nimi bisig ni kana hambog ko kay nako dari lami nagbay si Imi di man sina wa koy labot tanang baza kay kag Imi na. Nga bisag sa karang kuan wa koy gikatabang dana gaho nga nara ko ni din suporta dari nagtabang-tabang ni sa iyang mga kinahanglanon sa mga lihken sa mga pagtimas pagkaon mo ra na. Sa may gipanghambog na nga nisulti man ko nga koy labot di po na ang bahay kang Imi na mo ra na gipasabot so, sa mga inggiters diha mo na yun nga masuya madid mo na yung ikaingan na kanang total kami yoan mi nang hilabot o mi nagpasakit sa among isikataw nagamo dara nagbidyo-bidyo ra may gahamong mga kinasing-kasing nga pag-video mo ra man na manghilabot ka na ra na nimo nya murag na feel pug ko na kay ba na ko kinsa ka na nasang kasing-kasing nya nang nasang dughan na kailan ako ug kinsa ka pero ang kay tambag nimo tanaw pug imong kaugalingon ug naunsa ka ug kinsa pug ka kay kitang tanan natay mga kasaypanan natay kuan natay di ta perfect wa ka di ta perfecto nga pagkatao kay gihimo tos Ginoo nga di ta perfecto kay ikaw feeling ka perfect nara na nimo dili pag imong kaugalingon ug unsa ka ug kinsa pug ka ug unsa pa imong pamilya mora na yung istorya sa daghan pagchat-chat mora to mo to na demi guys kaya mo sangat pagkaanto nga mong dugi-dugi na itong kabuok si matmat o si mutmut kay kuhan luoy po to tara day sarap na galaan dyan kang kataaka katawa jadi guys katawa mag-unboxing kanina di ay nice kadyo to mo itong gandam guys kay sa isang kimbot na lang paano mo sa mida to at namin yung medyo dito makitaan habang nagpa-trabaho mi kaya ron di namin magbaklay-baklay nga to dadto so dadto magpa-unay-unay na mi wa pa na ipakita sa among ibalhinan pero hapit na dyan kami na naman sa isang kimbot na lang makabalhin namin dadto sa pikas dyan di namin maglakaw-lakaw pa kay nananas kilid dyan ka nang may marato hato na demi kay nabunta sa amang matmat si matmat. So mo na ni guys kato ang gibinuangan di sa giadlaw nga among balhinan ni mo ni hiro ning balhin di ay. Mao na ni mga tukoy. Wait lang. Saman magawas mo? Dara ba? Kaya magpalit ako an. Mamili ra ba magsuwa ha? Hoy pila yung suwa ron ha. Hoy, pagsuwat! Baro, kapag nabuko. Kita ng bukag, sarang nakabo. Ja guys, musa ka sa ako dari di ay. Ja. Magto-TikTok sa ako dari guys pang good vibes pa palagot sa mga inggiters. Ja guys, kaya naati kong lagi sa TikTok. TikTok sa ako dari sud sa sala sa bahay namin guys. Atang palihag TikTok ni pang good vibes ba. Inja mo na ni ang mga tao kanang ijay-jay sila guys o assign. Ang uban nagpintura na daris mga daris ubos. Kani silang tulo da daris sa pikas guys. Inja mo sa kakos taas ron. Inja guys kani sila gani mag-ama ni kay naka-yellow si Ruben man ni amang foreman. Inja kani sa mga partner dani, inja ning mga bata. Kaning duha, inja ning mga anak guys. Sila ko daris taas. Nagbutang sila og singanda ni para hindi maanggihan ning kilid kani. Oh, di mo pagas ang tubig anong kuan. Singanda na ben? Singanda na injong gitawad? Wall flushing. Wall flushing. Hindi mo ko ng tubig ito pa basa ka.
Sirang tili na mataga kay magnet na. Ako sila, tuwad siguro ko. Ha? Ako ang tagad nito. Anad na sila na. Ilan na ng trabaho. Oh, see? Guys, di mo sudag tubig na tugmauwan sa silong. So, muna sila partner guys. Kung sila kabuok, tulo, datos ubos, sila pong tulo daari. Tapay duha dato sa nag-layout sa Pikas. So, bali, kung sila guys, kung sila kanang kataw siyam, tay tulo-tulo day, tapi tulo dato sa nag-layout dato sa silong. Katong maghimuog. Siya na nang himuon dato. So, mani guys, ag-update dari sa kang imim nga bay. Diya guys, mauli na may hapit-hapit yung dari skilid. Tanawa ag mga sakazan na. Diya po sa kapazong-pazong, kainit naman lagi. Diya, mahapit ko ni Meratos karinderiya. Kay mo, tilaw ko sa dato sa among suki sa unang kananan nga lami pa sa kazo mga nilutuan guys. Kaya di na may magluto pa niyo to. Kay palit lang may lutong sudan. Di ako TikTok ko mo. Hindi. Diya kay dari, daghan kang malabdan nga mga lagmi ka sa mga buwak. Naawa o. Diya, maso na rin panahon guys. Sanawag langit na. So, ato mi dito sa Karinderya. Skilid ni sa munisipyo sa Valencia. Diya, gusa guys. Ini naglakaw. Tanawa agwan guys sa mga taga Valencia. Kamusta mo diha? Dara ang munisipyo sa Valencia sa mga to sa lazong lugar. Tanawa ninyo. Diya sa gilid, daghan kazong kuan mga lagming buwak. Kara ang mga bahay dari guys. Mo ni guys agatbang dari sa munisipyo sa Valencia, Bohol. Diya. Na ay daghan kazong flower. Diya, napadyoy daghan kazong tambis. Ting tambis dero na tanawag tambis guys na mga puwa. Dari sa gilid sa dandari. Diya, dari sa Valencia guys. Dura katanan. Na dari gasolinahan. Na ay bangko nga FCB, tapos unahan ko sa kabangko nga Land Bank o DBP. Mo ni panahon karon sa Valencia. Diyan ay pulinarya, nanatanan mura nagsyudad na mo ni pulinarya. Diyan napadyoy palitanan tanan-tanan mga aircon, nay motor kanang sa SM City. Diyan mo na niya gamang ipuyan. Karon pa mo na gipakita sa gate mo ni ilan nanay isang in. Diya, nice po dari guys, kaya kung po mga buwak, diya, na sila dari kuan isda no, si Amy tagatuwa dani kay ganahan si Diya sa kuan ilang gamay kadyo nga fish pan nga kalingawan ra po. Diya, tapos kuya, nagbarnis lagi si kuya dari sa kuan, si Kuya Bert nga, Berto nga bana ni bulanong dako, diya guys. Ari malagi mis likod agi, kay kuan man ka nang nagbarnis lagi dito sa sala. Diya gahapon day guys, namalite ko kay ukay nga tag 10 ra mo ni guys ang ilabhan na naghanap kazo kay ukay. Tag 10 pesos ra na. Diya kani hanap ning tahiun. Diya sa kanang kustaas na karat may dagang mga tualya dari pang sagbay. Kay si muhigop kunog sabaw. Diya tanaw ni jog sala, arang sinawag sala, buyag. Si Kuya Bert maazuzin mo trabaho. Muna guys, agsala sa nanay isang in. So, gusa, gabali na sabaw. Kaya mahigop na. Mahigop mo sa sabaw nga magipalit. Sabaw nga isda. Ato, okay. Tagaan may libreng sabaw. So, maanig sabaw guys. Higupon ko na imim kay katasag binaklay. Hindi pila ka klase ka magipait nga suwa na. Bisa ko ni ibalhin. Pwede di-transfer sa mga cancer. Hindi pwede i-transfer, di makay mga cancer. Mara na, gisang mo na pala ito sa daan. Hindi ko kasabaw day. Nito na lang dyan. So guys, kaya ako kay nag-edit man ko. Ako sa may ahang ko ano, sinira. Diyan mo di ka mag-ipit nga suwa. Na, yan ang pag-edit na. Diyan, gamo din ko guys. Kusip na, ganang kontak na. Kusip na buwad. Sa bawal sa yung lutan ng pinalit.
Wala ni guys, ano sila. Nuduay ka ng kuhan. Iniling guys, sa natayan. So, mga ana din mi guys. Na guys, mga ansa demi, daghang salamat din sa tanan sa way sawang pagtanaw, pagsuporta sa YouTube channel. Daghang salamat ug God bless us all. Bye bye guys. Thank you.